Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manakan ninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Sala kanimo og nakalapas sa imong kaayo, Ginoo kaloy kami kaloy kami. Kami nga nagapaabot sa kaluwasan, Ginoo kaloy kami. Kaloy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoong Dios namo, nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw diha niya ng gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong, o banhawon ko kamo, o katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Og unya, hibawaan ninyo nga ako, mao ang Ginoo. Inigbukas ko sa inyong mga lubnganan, o ginigbanhaw ko kaninyo, o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, o mabuhi kamo, o gibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya hibaw-an ninyo nga ako, ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo, maoy naghimo niini. Ako, ang Ginoo nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Diya sa Ginoo ang
kaloy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Diya sa Ginoo ana ang kaloy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kailanman nagatuaw ako kanimo, o Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog, abli ang imong mga dalunggan sa akong tingog diha sa pagpangamuyo. Ang kaloy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay, apan diya kanimo ana ang pasaylo, aron ikaw pagatahoron. Diya sa Ginoo ana ang kaloy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalig nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardya, nagpabot sa kaadlawon, pabuta ang Israel sa Ginoo. Diya sa Ginoo ana ang kaloy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kay diya sa Ginoo ana ang kaloy, ug diya kaniya ang kapuno sa kaluwasan. Ang iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diya sa Ginoo ana ang kaloy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu, kung tinuod man ugali nga ang Espiritu sa Dios anaa sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong espiritu tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Kristo Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo.
sa mong pagtuo o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Mayo sa katawong nasakit nga ginganlag Lazaro nga taga Betania, ang lungsod ni Maria ug sa iyang igsuon nga si Marta. Mao kini ang Maria nga miubo-buog pahumot sa tiil sa Ginoo ug gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Hesus niini, mingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Hesus ni Marta, ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pa kaadlaw ni adtong dapita. Unya mingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Judea. Ang mga tinun-an mitubag, magtutudlo, dili padugay nga ang mga Hudiyo nagtinguha pagbato kanimo, busaon nganong mobalik ka man didto. Si Hesus mingon, may napulog duha katakna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa ko ng tao maglakaw sa adlawng dako, dili siya madagma kay hayag man. Apan kon maglakaw siya sa gabi, madagma siya kay ngit-ngit man. Gisulti kini ni Hesus ug midugang pagayod siya sa pag-ingon. Ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan moadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag, kung natulog lamang siya Ginoo, mamaayo siya. Apan ang buot ipasabot ni Hesus mao nga si Lazaro namatay na. Naguna-una sila nga naghisgot siya og pagkatulog lamang. Busa gisultihan sila ni Hesus sa walay lipod-lipod. Namatay si Lazaro. Apan tungod kaninyo, nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya aron motuo kamo. Adtuon ta siya. Si Tomas nga ginganlag ang kaluha, miingon sa iyang isig katinun-an, manguyog kitang tanan sa magtutudlo aron magpakamatay kita uban kaniya. Sa pag-abot ni Hesus, nasayra niya nga si Lazaro 4 na kaadlaw didto sa lubnganan. Ang Betania nga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem, ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Maria ug kang Marta aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Hesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Hesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon na sayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Hesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Og si Hesus miingon kaniya, ako ang pagabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, ug ang tanan nga buhi og nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Human kini isulti ni Marta, mibalik siya ug gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria ug giingnan, ania ang magtutudlo ug nangita siya kanimo.
Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog siya og midali pagula aron pagtagbo kang Hesus. Si Hesus wala pa moabot sa lungsod niining higayuna. Dito pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga Hudiyo nga didto sa balay uban kang Maria aron paghupay sa iyang kaguol, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya ug midali paggula. Naghuna-una sila nga moadto siya sa lubong aron paghilak didto. Sa pag-abot ni Maria sa dapit diin didto si Hesus ug pagkakita niya kang Hesus, mihapa si Maria sa iyang tilan ug miingon, "Ginoo, kun dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon." Nakita ni Hesus nga naghilak siya. Ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya. Og natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing og nanghupaw siya, "Hain man ninyo siya ilubong?" Nangutana siya kanila. "Dali nga ri og tan-awa, Ginoo," mitubag sila. Og mihilak si Hesus. Tungod niini ang mga Hudiyo miingon, "Tan-awa, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro." Apan ang uban miingon, "Dili ba gipabuka man niya ang mga mata sa buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro?" Natandog na usab ang kasing-kasing ni Hesus ug miadto siya sa lubong. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. "Kuhaan ninyo ang bato," misugo si Hesus. Si Marta, ang igsuon sa namatay, miingon, "Ginoo, baho na siya karon, kay upat naman kaadlaw nga gilubong siya." Si Hesus miingon kaniya, "Wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kun motuo ka?" Ug ilang gikuha ang bato. Unya mihangad si Hesus og miingon, "Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apa nagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga ania dinhi, aron sila motuo nga ikaw mao'y nagpadala kanako." Ug human niya ikasulti kini, misinggit siya kusog, "Lazaro, gula nga ri." Ug migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot og tiil ug ang iyang nawong pinutos og panapton. "Badbari ninyo siya og palakta," giingnan sila ni Hesus. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Hesus ug mituo sila kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Mga kaigsuunan, aniya kita nining ikalimang Domingo sa Kwarisma. O sunod simana, Palm Sunday, unya Simana Santa na. Muna mga igsuon, taliwala nining Kwarisma, kita gihagit, pahinumdom sa tulo ka buluhaton, prayer, fasting, o almsgiving, o paghatag og limos. Sa atong paghimo ini, atong gituluan ang atong kaugalingon, nga mutan-aw ta sa panginahanglan sa uban, kay mao kini ang hagit sa Ginoo, nga ang paghigugma kaniya, makita sa ato ang paghigugma sa ato ang isig katao. Apan karon panahon ni ining krisis, murag mahadlok ta mutabang sa uban, kay basin unyag kita hinuon, maoy mahutdan. Adunay mga kabalaka tungod kay mahal lang mga palitonon. Mahal na. Nagkrisis na ta. Ni mahal ng gasolina, krudo, ni mahal na sa ang mga palitonon, mumahal ang mga plite. Mao kini ang krisis nga ato ang giatubang karon. Apan ang pinakadugay na nga krisis nga hangtod karon, krisis gihapon. Dili lang ang krisis sa ekonomiya nga ni mahal na ang mga palitunon, kundi krisis usab sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, kay kasagaran matag usa kanato dili na kamao magmahal. Amen.
Mao nay problema karon nga wa na ta kay balo unsaon pagpuyo sa tinuoray nga gugma nga gitudlo sa atong Ginoo. Taliwala nining Kwaresma ang gugma nga anda mo antos alang sa atuang isig katao. Mao na nga matud pa ni Santo Tomas de Aquino nga unsay meaning sa love, ingon siya, love is willing the good of the other. Imong gihuna-una ang kayuhan ngadto sa uban. Mao kini ang tinuod nga gugma. Tinuod nga gugma. Og ang gugma nga andam mo sakripisyo alang sa imong hinigugma. Pero ang problema karon sa kalibutan, daghan naman nato nga wa nakasabot unsa gyud ang tinuod nga meaning sa gugma. Mao nga ni nga sa atong mga pagbasa karon labaw na diha sa ebanghelyo, paghimo ni Hesus sa paghilak, nihilak siya tungod kay nabati niya ang kasubo. Dili ni Maria ug Marta nga namatyan sila igsuon. Mihilak siya. Og miingon ang mga Hudiyo, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro. Ingon ana di ay ang gugma nga maka-feel ka unsay gibati sa imong hinigugma. Matud pa sa English, love hurts. Love hurts. Pero matud pa sa kanta sa Eagles, love will keep us alive. Sakit bitaw ang gugma, pero kung muhunong ka sa paghigugma, basin, patay na ang imong kasing-kasing. Pusong bato na. Pusong bato. Mao na nga nung nihilak si Jesus, kay dako kaniya. Nga gugma nga to sa iyahang suod nga amigo nga si Lazaro. Suod nga higala, matud pa sa atong ebanghelyo. Higala sa Bisaya. Pero gusto na kong gamiton ang amigo. Kang amigo sa English, friend. Ngagikan sa pulong Latin, amicus. Amicus. Unsang ipasabot anang amicus? Someone you loved. Mao na ang amicus. Friend. Someone you love. Mao bitan nang kanang amicus, friend, nay atbang ana. Unsa man ang atbang sa friend? Enemy. Usa nang enemy? Gikan na sa pulong gihapon nga amicus. Butang nga na siya prefix nga in plus amicus. Ang word ana, inimikos. Nga buti pasabot, enemy. Nga sa English, someone you stop loving. Gikan di ay na sa amicus, no? Your friend is your enemy. Mao na nga, sa pulo nga gigamit din higala niya, friend niya si Lazaro. Karon lain naman ang paglantaw na to sa friend. Kini diri ang amicus, friend, someone you love. Pero karon naa naman ta ang kining throwaway culture, ang cancel culture, naa naman. Gitudlo mas kalibutan, dili kaganahan ana nga friend, ididma na, di kaganahan ana, i-block, di kaganahan ana, kay wa na nimo hugugmaa, i-unfollow. Mahimo siyang enemy, someone you stop loving. Mao na nga gitawag na nato og ex. Mga ex. Someone you stop loving. Mao na nga mga igsuon, balik ta. Nga ang gigamit diri ang higala. Nihilak si Jesus tungod kay pinakasuod niya ni, suod kay niya. Nga higala. Si Lazaro. Amicus. Nga ang amicus, someone you love. Kani di ang tao nga imong gihigugma. He is your friend. Ug pagkanindot
nga tungod kay real friend, tinuod nga amigo, namatay si Lazaro, nihilak siya. Og dili pa ka na igo. Bisan dito sa lubnganan, tungod kay real friend siya. Bisag baho na ingon si Marta, oy Ginoo, baho na to yung mga tuon to. Baho naman to. Iyang giadto. Og iyang gipagula. Mao nay tinuod nga amigo o amiga. Nga bisan pa unsa kabati, unsa kabaho kanang tawhana, baho na iyang pagpasakit kanimo, pagdumot, dili mausab ang iyang panglantaw. Mo reach out gihapon siya og iyang tagaan og kahayag. Mao nay real friend. Dili kay wa na ko ganahan ana, oy kaluod di na ko ganahan, i-block. Di na tagdon, deadma. No. Ang tinuod di ay nga friend, bisan pa og unsay estado ni anang tawhana, imo ra gihapon siya nga duulon kay imo siyang tagaan og paglaom. Ug mao kini mga igsoon ang nindot nato nga pamalandungan. Tungod kay sa atong pagpuyo dining kalibutan, daghang mga panahon nga kita halayo dili ta friend ni Jesus. Nus ata mahimong dili friend ni Jesus sa panahon nga gi-reject nato ang iyang gugma. God loves you. Klaro man. Gipakamatyan ta niya. Kay siya nahigugma ka nato. Klaro man. Ingon siya, kung gusto ka mosunod ka nako, carry your cross. And our crosses is to love God and to love our neighbor. Mauna ang mission. Pero usay mo rejecta sa cross, di ta ganahan og suffering, di ta ganahan mo pasaylo, di ta ganahan magpaubos, di ta ganahan nga daog-daugon, kay gusto ta. Ana atas taas. Pride. Gusto tang magpakasala. And no wonder, ang center letter of the word sin is letter I. Kung makasala ka, kung magpakasala ka, then you stop loving. When you stop loving, something dies within. Unsay namatay? Ang kasing-kasing gamiton naman gini sa paghigugma. Pero kung muhunong ka sa paghigugma, naapadi kay kasing-kasing, basin patay na. And the center letter of die is letter I. So good tas kahagba. Kung mahimo tang selfish, maglantaw lang tas atong kaugalingon, si kaglantaw sa imong kaugalingon, maora na imong kamatyan. Lami ni, I want this, I deserve this. Maora kamatyan nimo. Pero, kung nagpuyo ka sa gugma sa Ginoo, because Jesus is your friend, nasayod ka every day, di ko mubuhat og dautan, kay akong amigos Jesus, nasayod siya, kung ako magpasakit, siya usab masakitan, kung ako mangawat, siya masakitan nga magtanaw, amigo gud mi ni Jesus, unya ako maghimo og dautan. Mo nang magpuyo kita, balik sa tinuod, nga gugma, kay ang gugma, maoy maghatag kanato o kinabuhi. Love will keep us alive. Matod pa ni Saint John of the Cross, where there is no love, put love on it,
and you will find love. Yes, usahay, way gana ang mga buhaton nun. Wa na kay gugma sa imong bana, kay nikunot ng nawong, no, 13 ang ipon, karon 8 na lang kabuok. Hinihinay na og kabati ang mga panagway sa imuhang mga hinigugma. Wa na kaganahi. Yes! But love is not about a feeling. It is a commitment. It is a decision to continue even if that person is unlovable anymore. Bisan pag nikunot, nidago ng bilbil, nibati ang batasan. Hudda nagkaon, gihukad man. That's love. Padayon ka nga maglantaw alang sa iyang kaayuhan. That's the real friend. Mo ni mga igsuon sa atuang pagpuyo karon. Simba ta. Maningkamot ta magampo, maghinulsol aron mahimo tang friend ni Jesus. Kay bisan pa unsa kabati ang ato mga kagahapon in the darkness of sin na lumis kita sa kahugaw sa sala. Pero kung ikaw naghinulsol kay kahibaw ka nga anaa si Jesus nga imuhang friend. Suod nimo si Jesus. Bisan pag unsa kahugaw, unsa kabaho ang imong kagahapon. Iya gihapon ka nga duulon ug hatagan ug hayag nga kaugmaon. Kun aduna kay pagtuo ngadto kaniya. Mo na mga igsuon, dili unta ta malimot nga ang Ginoo wala magpakamatay aron kita magpabiling patay. Iya tang gipakamatyan tungod kay kitang tanan iyang gihigugma. Mao na nga unsa na mga lubganan, nalubong ka karon sa imong garbo, nalubong ka karon sa imong pagkahakog, nalubong ka karon sa imong pagkalaog, nalubong ka karon sa imong pagkasimasinahon, nalubong ka karon sa imong pagkamaydanumtanon, tanang klase ng kasala. Kung mao na imong lubganan, kung andam lang ka mutuo sa Ginoo, iya ng ablihan. Unsa na mga bato diha nga nagbabag, gahi na kay kag kasing-kasing, iya ng ablihan. Kaiya kang i-free. Pag-auson kaniya, paghuhaon kaniya ni ana, iya ka nga luwason gikan sa kaalautan sa sala. Ug mao kini ang atuang gunitan nga paglaom. Ngon nga kon adunay mga pag-antos labaw sa tanan ang kamatayon, dili kini maoy katapusan. Death is not the end. It is just a transition. It is just a bend on our journey to God's heart. Mo na nga kung na ay mga sufferings, ay hadlok. Na ay mga cross nga pasanon matag adlaw, ay hadlok. Pasaan na lang. Kay nasayod ka nga anaa si Jesus. Iya gyud nang pag-aanon. Balik ta. Atong amigohon si Jesus. Balik ta. Kung amigo manggaling na nimo, kung imo nang kauban, buhi gyud kay ka. Kabantay mo nga kung ang imong amigo, suod kay nimong amigo imong kauban, bisag magbuntag pa mong istorya, sugot ra ka. Kung ka na imong kauban, imong gihigugma gina, tanawa ng mga bagong manag-uyab, di ba? Hangtod magbuntag, bisag ato pas ngit-ngit, ang uban makit-an ako, ato pas minteryo, di ba mahadlok? Pagkaisog, hindi mga estudyantiha, to be specific, estudyante, pagkaisog, kay lagi, kuyog man ang ilang hinigugma, bisag unsa pa da kangit-ngit ang dalan, kung dili na magmater sa dalan o kabati sa libaong ning dalana, magmater na kinsa imong kuyog. Kung kuyog nimo ang Ginoo matag adlaw, bisag unsa pa nakalisod ang imong agian, imo ginang kayahon. Kayahon gina. Balik ta. Atong amiguhon pagbalik si Jesus. Makikistorya ta ni Jesus. Balik ta. Kung friend mo si Jesus,
Mori kag simbahan, di jud ka matulog. Makigistura jud ka ni Hesus. Ay tulog-tulog. Ay practice ka matay. Sigag tulog. Asa ra guna inig ka matay nimo. Kung nahigugma ka sa Ginoo, buhi kay ka. Buhi kay ka. Okay, because love will keep us alive. Ug mao ni ato ang padayunon unta. Nga unta kita buhi kaayo sa pagpuyo tungod kay ang Ginoo buhi man sa atong kasing-kasing. Akong hagit kaninyo, simple lang. Basin na atay mga OFW nga tuwa karon sa Middle East. Basin in taon na lubong sila sa kabalaka. Kangit-ngit, kawalay paglaom. Kadelikado sa ilang kinabuhi dito. Reach out. Bisag simple nga ang pagpangumusta. Reach out. Kung aduna mo yung mga kaigsunan nga nasakit, wala na mo kakita kayo, kumusta naman kaya sila? Asa na kaya sila karon? Reach out. Bisitaa. Kung naamoy panahon, bisitaa. Kay basin di ay sa ilang kawalay paglaom, sa imong presensya, makabaton sila og paglaom tungod kay ilang mabati pagbalik ang tinuod nga gugma. Come out from your comfort zones. Live and love again. Amen? Manindog. Nagatuo ako sa Diyos ng Amahan, magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo nga nakabugtong Ginoo nato, magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit nagalingkod sa tuo sa Diyos nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya aron maghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang pagbanhaw ni Jesus kang Lazaro, nagmatuod nga siya gayod ang Mesiyas, puno sa pagsalig ug pasalamat tungod sa gasa sa kinabuhi, musangpit kita sa Amahan, nga mao'y tinubdan sa tanang kinabuhi, moingon kita, Amahan, dungga kami. Nga tahuro nato ang tanang matang sa kinabuhi, ilabi na ang kinabuhi sa tao, kay gibuhat man kita sumala sa dagway o kasamahan sa Dios, magampo kita. Nga ang paghigmata nato matagbuntag, magpasalamat kita sa Dios tungod sa gasa sa kinabuhi, magampo kita. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw didto sa Middle East, ug sa kalibutan, hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug mga sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka ilabi na sa himanang nuklear ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa hilagulo ug diplomasiya ug dili ang kabangis, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nabiktima sa gubat, magampo kita alang niadtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa kahusayng kahimtang ug kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo
nga ang halangjong tupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa kinabuhing walay katapusan dito sa langit nung gingharian, magampo kita. Langit ng Amahan, nagpasalamat kami sa imong paghatag kanamo sa gasa sa kinabuhi. Ug labaw namong gipasalamatan kay imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak aron pagluwas kanamo. Ang among kinabuhi kanunay untang makapahimuot ug magadaig kanimo. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ng ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ata sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. O Diyos nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala pinagi sa gahom na ining sakripisyo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo, ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang nga ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Tungod kay siya matuod nga tawo mihilak ug tungod kay siya matuod nga Dios mibanhaw kang Lazaro nga iyang higala. Igon man tungod sa iyang gugma sa tawo, nagaagak siya kanamo nganha sa bag-ong kinabuhi pinagi sa santos nga mga sakramento. Pinagi kaniya ang panon sa mga anghel nga nagmaya sa imong atubangan, nagasimba sa imong kahalangdon hangtod sa kahangturan, uban kanila nangamuyo kami, dawata usab ang among mga pagdayig, samtang mapaubsanon pag-ila nagaingon kami. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kahagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, Hosana sa nagaani sa ngalan sa Ginoo, Hosana. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialag kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo.
mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nahabaanhaw, si Kristo, si Kristo. Siya mo balik nga ani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na kato mga kaigsuonan nga biktima sa gubat. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
Muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang ingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unhay. Peace be with you. Panagdait manaakay. Kami sa kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Apari mo lamang maayo. Ang lawas sa Kristo. Ang lawas sa Kristo. Nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual.
hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon, nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Magampo kita. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios aron sa kanunay mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sing lawas ug dugo nga among gikalawat kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Akong tawgon ang mga kabataan pagari sa atubangan. Manindog ta ato silang ampuan. Atong iisa atong mga kamot ngadto kanila. Langit ng Amahan, kami nagkapasalamat kanunay sa gasa sa kinayahan, gasa sa pamilya, gasa sa kabataan nga niya sa mga tubangan, labaw sa tanan, gasa sa kinabuhi nga magihatag kanamo matag adlaw. Ginoo, panalangin kining mga kabataan nga ani karon sa mga tubangan. Bendisyon ni sila nga aron mahimo silang mahimong mga buutan nimong mga anak. Palibuti sila mga katauhan nga mao'y mag-aga kanila ngadto sa pagpuyo sa kinabuhi nga puno sa pagpahimuot kanimo. Kini among gipangagpasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amahan namo nga ang Ginoo manaakan ninyo. Ug manalangin ka ninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadanggugmaw kalinaw ni Kristo.